Sa tanan, gipangutanan nako si Pastor Joshua kung mahimo ba nako ipadala ang imbitasyon sa pipila nga mga tawo nga interesado sa pagtuon sa kasaysayan sa digital nga serye og ang uban kanamo ani dinhi tungod ni ana. Salamat ni ana kung walay duga nga pagpaila gusto nako nga magsugod na dayon. Sa katapusang higayon nga atong gitun-an pagpasabot sa kasaysayan sa pagtubos, pagpasabot sa buhat sa pagtubos sa Dios pinaagi sa mga kaliwatan. Busa atong gitanaw ang kaliwatan sa Genesis kapitulo 5 o Genesis kapitulo 11. Unya sa Matthew kapitulo 1, niining higayuna gusto ko nga magununa kita sa daklit bahin sa pagsabot sa katubsanan pinaagi sa kamingawan. Ang laing titulo mahimong usa ka butang sama sa paglakaw sa kamingawan uban kang Hesus o usa ka butang sama sa pagkaplag kang Hesus sa kamingawan. Musa ania magpa sa kamingawan og ang titulo og ako nagtudlo gikan niini nga libro sa pakigsaad sa sulo nga gisulat ni Reverend Abraham Park. Og kini ang ikaduhang libro sa istorya sa kasaysayan sa kaluwasan, usa sa mga hinungdan ngano nga daghang mga tawo ang mopalit niini nga libro tungod niini nga mapa. Siyempre ang kaundan sa libro mao ang nagpatin-aw sa mapa. Apan alang kanako kini nga mapa nag-ingon mapa sa Exodo sa pagpanaw sa kamingawan. Apan alang kanako kini nga mapa mao ang mapa sa akong kinabuhi, pagtuo kang Hesukristo, akong paglakaw ug panaw diha kang Kristo Jesus. Binuhat buhat kapitulo 7 bersikulo 38 nagsugid sa ato kun mahimo nato mabalik ang atong Biblia. Buhat kapitulo 7 bersikulo 38 kini nag-ingon, kini mo ang usa nga diha sa kongregasyon o kini nag-ingon, Ecclesia, busa sa Griego, kini mo ang Ecclesia ang gigamit usab ingon nga atong nagtumong sa simbahan og ang Ecclesia. Kini usa ka kombinasyon sa duha ka pulong nga nga nagpasabot nga gikan sa og ang lisiya mao ang nominal nga porma sa collateral nga nagpasabot nga tawag aron ang eklesiya magpasabot sa mga gitawag. Sa literal og ikaw ako gitawag kagikan sa atong mga pagkaulipon sa sala o gikan sa kalibutan sa sala og ang mga Israelita gitawag niini sa konteksto gikan sa Ehipto og busa sila gitawagikan og katong gitawagikan ang sa English gihubad usahay ingon sa asembleya o kongregasyon o bisan simbahan. Busa mao kini ang usa sa dito sa kongregasyon o simbahan sa kamingawan uban sa mga anghel nga nakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Busa ang mga Israelita nga naglakaw sa kamingawan, mahimong isipon nga magamit sa atong kinabuhi karon. Isip atong kinabuhi sama sa simbahan. Kami ang kongregasyon, kita mao katong gitawag. Sa Pinadayag kapitulo 11, kini nag-ingon, og ang ilang mga patayng lawas magbuyod sa kadalanan sa dakong syudad. Nga sa misteryong paagi gitawag sa Sodoma sa Ehipto, diin didto usab gilansang ang ilang Ginoo. Karon ang Ginoo wala gilansang sa krus sa Sodoma o sa Ehipto. Apan sa mahulagwayong paagi ingon sa espiritu sumala sa espirituhanong kahulugan, nagisgot kini sa Sodoma ug Ehipto ingon nga dapit sa sala nga mao hinungdan sa paglansang sa Ginoo sa cross. Og busa ang Ehipto nagpasabot sa kalibutan sa sala. Diin kita mga ulipon o bos
sa pagkaulipon apan pinaagi sa Paskwa or Pasko nga karnero og sa Ebanghelyo ni Juan, si Juan Bautista nagpamatuod nga si Jesus mao ang yuta tan-awa usa ka tawo nga nagdala og nagakuha sa tanan natong kasalanan ni ining kalibutan. Busa pinaagi sa Paskwa, pinaagi sa kordero nga mao si Jesucristo, gitawag kita ngadto sa kamingawan ug busa kini nga panaw sa kamingawan usa ka panaw gikan sa Ehipto ngadto sa Kanaan. Ug kini nga panaw dili usa ka prangka nga panaw sa ulahi atong mahibal-an, apan kini usa ka taas kaayo nga 40 ka tuig nga panaw sa kamingawan. Og sa paglibot sa panaglibot og sa paglibot sa paglibot og sa katapusan ngadto sa habagatan og dayon ngadto sa Kanaan. Ingon ni ana ang komplikado ang atong kinabuhi sa pagtuo. Usahay atong makatunan gikan ining unang kampinganan sa 42 ka kampo hangtod sa Gilgal nga naa sa Kanaan. Og pinaagi ni ana ang proseso, makakat-on kita sa proseso nga pag-uswag sa pagtubo sa atong kinabuhi sa pagtuo og sa matubsanon nga buhat sa Dios. Karon sama sa akong gisgutan sa sayupa, ang atong tahas mao ang pagpangita kang Hesus niini nga kamingawan. Hain si Hesus niining kamingawan. Ang uban tingali mo ingon nga murag siya dito dili kana kung giunsa nato pangitaon si Hesus. Apan kita moadto sa lakang apan bisan gikan sa sinugdanan ug sa katapusan unsa ang mga bracket niini nga panaw sa kamingawan, nagsulti kanato may tungod kang Hesus. Busa sa unang takna atong nunaon ang sinugdanan. Nganong gikinahanglan ang panaw sa kamingawan? Nganong gikinahanglan man kini? Plano ba kini sa Dios? O resulta lang ba kini sa pagkadili masinugtanon sa usa ka tawo o kini usa ka silot o tungod lang nga wala kini mahitabo? Busa atong tanawon ang Henesis Kapitulo 15, versikulo 13 hangtod sa 16. O kini mao ang pakigsaad nga gihatag sa Dios kang Abraham, og dinhi mao kini ang kasabutan sa sulo or suga. Kasabutan sa sulo or suga sa dihang ang Dios moabot aron mosaad kang Abraham og duha ka butang. Ang Dios nag-ingon, hatagan ko ikaw mga kaliwatan, mga anak. Atong nakatunan ang may tungod sa kaimportante niini. Ang gisaad nga binhi sa miaging higayon, samtang magisgot kita may tungod sa mga kaliwatan. Ang Dios nag-ingon, makabaton ka og mga anak sama sa kadaghan sa mga bituon sa langit. Ug unya miingon siya, ihatag ko kanimo ang yuta. Busa si Abraham mituo sa Dios, sa diha nga ang Dios nag-ingon, ako maghatag kanimo og daghang kaayong mga kaliwatan, sa diha nga si Abraham wala pa makabaton og usa ka anak. Og si Abraham sa bisan unsang paagi mituo og ang Dios nag-isip sa mga matarong. Og unya miingon ang Dios, ihatag ko kanimo kining yutaa og hain sa imong hunahuna ang mas sayon sa atong konsepto. Sa among pagsabot, sa among mga posibilidad, ikaw mga 90 o 80 usa ka tuig ang edad. Og ang Dios nag-ingon, ikaw mahimong ingon nga ikaw mahimong amahan sa daghan. Daghang mga kaliwatan. Og wa pagani ka anak, makatuo ka ba na ana? O mas maayo kung ang Dios nag-ingon, ihatag ko kanimo kanang yuta. Hain ang masayon. Sa akong hunahuna ang paghatag kanako ni ana nga yuta nga mahimong masayon. Apan si Abraham nangutana sa Dios,
Og usa ka pangutana, Dios, unsaon ko pagkahibalo nga ikaw mubuhat? Sa diha nga ang Dios nag-ingon, himuon ko ikaw ang amahan sa daghang mga kaliwat. Si Abraham mituo siya miingon, Amen. Ug ang Dios nag-ingon, ikaw matarong sa pagtuo. Apan unya sa diyang ang Dios nag-ingon, ihatag ko kanimo kanang yutaa. Siya miingon, Dios, giunsa ko pagkahibalo nga imong gihatag kana nga yuta kanako. Busa gidala sa Dios si Abraham o gisugo siya sa paghatag kaniya og halad. Unya iyang nakita dinhi sa diyang iyang nabati ang bersikulo og kanusa og karon sa pagsalob sa adlaw usa ka halalom nga pagkatulog midangat kang Abraham. O ganiya karon ang kalisang og dakong kangit-ngit miabot kaniya. Unya makigsulti ang Dios kang Abraham kining mensahe gikan sa bersikulo 13 hangtod sa 16 og unya sa bersikulo 17 og nahitabo sa diyang ang adlaw nag-ingon nga ngit-ngit kaayo og tan-awa dihay mipakita nga nag-aso nga hudno og usa ka nagdilaab nga suga nga miagi taliwala niini nga mga piraso. Og niadtong adlawa ang Ginoo naghimog usa ka pakigsaad uban kang Abraham nga nag-ingon ngadto sa imong mga kaliwat akong gihatag kining yuta gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa dakong suba ang suba sa Euphrates og uban pa. Mao nga gitawag kini nga kasabutan sa lamparahan og ang paagi sa paggibuhat kini sa Dios usa ka paagi nga ang mga nasod naghimo og mga kasabutan og ang pakigsaad sa panahon. Bisan pa ni ana atong tanawon ang unod ni ining pakigsaad. Okay ra? Og sa bersikulo 13 hangtod sa 16 kini nag-ingon ang Dios miingon kang Abraham, hibaloi gayod nga ang imong mga kaliwat mahimong langyaw sa yuta nga dili ila. O kini nag-ingon diin sila mahimong ulipon ug daog-daogon sulod sa 100 ka tuig. Mao kana ang panahon sa Ehipto. Karon kini mao bisan wala pa maangko ni Abraham si Isaac o bisan si Ismael, ang Dios misulti mahitungod sa ilang mga kaliwat nga nagugol og panahon ubos sa pakigulipon sa mga Eptohanon 400 ka tuig. Unya sa bersikulo 14 no, paghukman ko usab ang nasod nga ilang gialagaran og paghukman ang magagula sila nga adunay daghang mga posisyon. Nahitabo ba kana? Oo. Sa diyang nagula ang mga Israelita, ang mga Eptuanon naghatag kanilag daghang bahandi og kwarta. Og busa ang Dios misulti nga mahitungod ni ana og sa bersikulo 15 mahitungod kanimo muadto ka sa imong amahan nga malinaon og igalubong ka sa pagkatigulang. Ang bersikulo 16 mo ang atong una-unaon. Unya sa ikaupat nga kaliwatan sila mobalik dinhi tungod sa pagkadautan sa Amirati, dili pa hingpit. Siya miingon sa ikaupat ng kaliwatan, kamo mubalik din ni haina, Kanaan. Usa ang Dios nag-ingon kay sa ikaupat ng kaliwatan, kamo mubalik din ni. Mao kana ang Eksodo o ang panaw sa kamingawan balik sa Kanaan. Busa nga timailan ug ang pangutana mao ang ikaupat nga henerasyon. Kinsa ba ang Dios nga nakigsulti kang Abraham og sa imong ikaupat nga kaliwatan? So si Abraham mao ang unang kaliwat sa sekso og nakigsulti kami og ang mga nagasulti sa iyang mga kaliwat nagagikan sa binhi sa pakigsaad. Busa si Isaac mao ikaduhang kaliwat, ikatulo siyempre si Isaac adunay duha ka anak nga lalaki sa sinugdan, di ba? Duha ka anak ng lalaki ug ang mao si Esau ug ang ikaduha mao si Jacob. Sa tunga nilang duha si Jacob mao ang nagkuha sa gidaghanon sa pagkatao ug pakigsaad sa Dios. Karon aniya ang problema ni Jacob, adunay 12 ka anak ng lalaki
ug usa ka anak nga babae, unsa ang ikaupat nga henerasyon nga gisulti sa Dios? Hain nang usa. Karon kini nag-ingon, sa ikaupat nga kaliwatan sila mobalik. Unsa ang ikaupat nga kaliwatan? Kinsang anak ni Jacob ang mibalik sa Kanaan? Nahibalaan ba nimo? Oo, husto ka. Kabalo ko, maulawon ka lang og magpaubsanon, maunay tubag nako. Pero sakto ka, walay usa silang tanan nangamatay sa Ehipto, kadtong kaliwatan ang tanan nangamatay sa Ehipto, og busa walay usa, busa kinsa ang ikaupat nga henerasyon. Mahimong magununa ka nga si Huda ba? Tungod kay si Huda mao ang usa ka nagpadayon sa kaliwatan sumala sa Mateo Kapitulo 1, og mao kana ang talaan sa nagagikan diin si Jesus, si Jesucristo na tao. Unya ang unang Kronikas Kapitulo 5 bersikulo 1 nagsulti kanato nga ang panganay mao si Jose, busa hain kini. Apan sumala sa Hebrehanon nga kaliwatan sa mga pagtuo, Hebros nagapadayag sa pagtuo. Ang Hebrehanon 11 kini si Jose sumala sa pagtuo, ang pagpadayon sa pagtuo. Busa nganong importante kaayo kana, tungod kay kung kita magahisgot may tungod sa pakigsaad sa Dios, ang kinahanglan sa pagpadala o pagpadayon sa pakigsaad mo ang pagtuo. Mao nga magtawag kita nga mga anak sa Dios, mga kaliwat sa Dios, o mga anak ni Abraham, dili kita. I don't know about, but for me, in my case, I'm 99.9 sure nga wala ko'y dugong Hudiyo sa ako, o busa ako walay kahigayunan nga mahimong mga anak ni Abraham o usa ka anak ni Abraham. Apan pinaagi sa pagtuo kang Hesus, isip nga taga Roma o mga taga Galacia, si Apostol Pablo nagsulti kanato, pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, kita mahimong anak ni Abraham. Busa ang pagtuo ang nagahimo kanimo nga matarong nga anak. Og si Jose gilakip o gipasabot ingon nga usa ka adunay pagtuo. Karon kalimti kining tanan, ayaw kini kalimti, apan nahibal-an nimo bisan kung wala kini, mahimo natong hunaon nga ang usa ka butang kinsa ang mibalik sa Kanaan. Busa ang usa nga adunay mahinungdanon kaayo ang papel sa pagbalik sa Kanaan, o kini mao si Jose. Busa atong ablihan ang Henesis Kapitulo 50 bersikulo 22. Dinhi nag-ingon karon si Jose nagpabilin sa Ehipto, siya og ang panimalay sa iyang amahan, og si Jose nabuhi sa 110 ka tuig. Si Jose miingon sa iyang mga igsoon, hapit na ko mamatay, pero sigurado gyud nga bantayan kamo sa Dios, kay dalon niya kamo sa duha ka pagkadto sa saad ni kay Abraham, kay Isaac ug kang Jacob. Busa Abraham gikan kang Abraham hangtod niining panahona, unsa kay dugay hangtod sa Exodo bisan pa. Apan si Jose mao ang nagpahinumdom sa mga Israelita, ang Dios nagsaad nga kuhaon niya kamo gikan ining yutaa og dadon kamo pagbalik ngadto sa gisaad sa yuta nga mao ang Kanaan. Busa si Jose naghimo og usa ka saad, naghimo og usa ka pagpahinumdom, og misaad kanila og usa ka butang, og dadon mo ang akong mga bukog pataas gikan dinhi. Busa si Jose namatay sa edad nga 110 ka tuig, og siya giimbalsamar og gibutang sa usa ka lungon sa Ehipto. Siyempre dihay tradisyon nga imbalsamahon, ilabi na kadtong nagharing hutong, apan si Jose misaad kanila sa dihang ang Dios mahinumdum kaninyo og mag-atiman kaninyo, og siya siguradong magkuha kaninyo gikan ining yutaa og mudala kaninyo balik ngadto sa yuta sa saad. Og kung buhaton niya kana, dili ko buhaton niya kana, miingon siya, kung buhaton niya kana, kuhaon nimo ang akong mga bukog. Kitang mga tao nga nang
nanginahanglan og pisikal nga mga timailan o pisikal nga mga butang nga hinumduman, o mao nga gikuha nila ang bukog ni Jose sa pagula nila sa Ehipto? Hinumdum ba sila? Ang rason nganong nangutana ko kay si Jose, usa ka foreshadowing ni Jesus. Mao sa dili pa nato kini tan-aon, tuguti ako nga ipasabot kung ngano nga gibuhat ko kini. Tungod kay ang atong panaw sa kamingawan, ang atong kinabuhi sa pagtuo, usa ka butang nga gisulti na kanato sa Dios, usa kini kadalan paingon sa yutang saad nga mao ang langit alang kanato. Kung unsa ang imong giagian karon, anaa ka sa kamingawan. Nagtuo ako nga kadaghanan nato naa sa kamingawan. Espirituhanon nga kamingawan nga gitawag sa simbahan o sa nagula sa mga Israelinon ngadto sa kamingawan, sila nahibulong human sa usa ka bulan nga kamingawan. Sila nakurat human sa 3 ka bulan nga kamingawan. Sila nasakit o gikapoy og miingon sila, balik ta, bisan pa pila ka adlaw, balik ta, kumusta ikaw ug ako? Pagkahuman nimo pagsugod sa pag-adto sa simbahan, pagkahuman na nagsugod ka, nahimong Kristohanon og mikumpisal ang ngalan ni Jesus, migawas kas kalibutan gikan sa maong pagkaulipon. Sa among pagkaadik gikan sa among mga batasan sa sala, di ka ganahan mo balik. Ang simbahan ba usa ka malipayon, makapahimuot o kolbahinam? Malipayon ba nga dapit ang dili na nimo gustong balikan? Nakita nako ang uban kaninyo nga nag-ingon, oo, dili nako gustong mobalik. Palihog ayaw pamakak. Bisag usa ka pastor, isip pastor, gusto ba nimo nga mobalik? Naa kay time nga gusto nimo balikan imong kagahapon? Sigurado oo, sa akong una, mao, ilabi na kung adunay kasamok sa simbahan. Sa imong una-una ang simbahan walay makasamok? Sa tanang panahon sama sa kamingawan, nganong nanggawas ang mga Israelita. Ang Dios mingon, dadon ko ikaw ngadto sa yuta nga nagapaagay sa gatas ug dugos. Ang ilang una-una, ang ilang ulo na puno sa gatas ug dugos, og sila nang gula ngadto sa kamingawan, unsa nga gatas, unsa nga hani. Adunay nagsulti kanako sa dihang mituo ka kang Hesus, ang tananimong kasamok mawala, ang tananimong maayong mga butang. Miadto ka sa simbahan, nakakita ka og mga kaaway sa simbahan. Miadto ka sa simbahan, nakita nimo ang mga makasasala sa simbahan. Miadto ka sa simbahan, ikaw mismo usa ka makasasala nga tao didto. Nagbagulbol ka, apan maugyod ka na ang gisulti sa Dios nga atong buhaton, mao ka na ang proseso nga makapahimo kanatong kwalipikado sa pagsulod sa yuta sa Kanaan. Mao ka na ang gisaad sa Dios kang Abraham, tukuron ang imong katawhan, ingon akong gingarian, akong katawhan, apan kinahanglan moagi sila niini didto sila sa Ehipto, maulipon sila, ug unya pagawason ko sila, mudala kanila pagbalik. Karon sa didto pa sila sa Ehipto, hingpit ang nakalimtan nila kini nganong 400 ka tuig, pila ka henerasyon kana labing minus na 10 ka henerasyon, og dagan pa. Busa pinaagi niya atong dagang mga henerasyon, ang pulong sa Dios nakalimtan tungod kay dito sa Ehipto, dili sila makaadto sa simbahan. Dili sila makasimba sa Dios sa hustong paagi. Dili sila makabalaan sa igpapahulay. Atong makita nga prueba sa ebidensya nga misunod sila sa Dios nga nagsimba sa mga idolatria, nagsimba sa mga Diyos sa Ehipto, busa niining mga kaliwatan na ang saad sa Dios nakalimtan. Karon kini mao si Jose, kinsa nahinumdom sa pakigsaad og misulti sa iyang mga katawhan,
Sa masamang paagi ang Dios mipili kanato ug ang Dios mingon kini nga kinabuhi sa hugot nga pagtuo alang kanato sa pagsulod ngadto sa gingharian sa langit. Nakalimot mi niya apan si Jesus miani og mihatag kanato og usa ka ilhanan sama nga si Jose mibiya sa iyang kaugalingong isip o sa kailanan sa iyang mga bukog. Si Jesus mianhi og nagpabilin kanato og usa ka timaan sa cross og sa iyang dugo aron kita makahinumdom. Si Jose miingon, dada ang akong mga bukog hangtod sa kanaan. Si Jesus nag-ingon kanato, dawata ang akong pulong og dawata ang akong espiritu. Ang balaang espiritu nga mogiya kanimo ngadto sa kanaan. Busa unsa ang ilang gibuhat atong ablihan ang Exodo kapitulo 13 bersikulo 19. Sa dihang nanggula sila mao kini ang talan-awon sa Exodo dinhi sa bersikulo 19. Gidala ni Moses ang mga bukog ni Jose uban kaniya kay gipanumpa niya ang mga anak ni Israel sa maligdo nga paagi nga nag-ingon ang Dios sa pagkatinuod, magabantay kaninyo og dad-on ninyo ang akong mga bukog gikan dinhi uban kaninyo busa ang mga bukog ni Jose o patay nga lawas ni Jose wala ilubong kini gibalsamar gisulod sa usa ka lungon og didto nagulat nga kini dad-on pinaagi sa Exodus ngadto sa yuta sa Kanaan og kana nahimong usa ka timaan alang sa mga Israelinhon. Milampos ba sila sa pagdala sa mga bukog hangtod sa Kanaan? Wala may nadunggan sa Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomies. Wala kita madungog sa bisan unsa mahitungod sa mga bukog ni Jose sukad sa Exodus. Apan unya sa ulay sa pagsulod nila sa yuta sa Kanaan ilang giagian ang pagpanakop, mga gubat, mga pagsangka, mga gubat ug sa katapusan sila ni Muyo didto namatay si Joshua bisan si Joshua atong ablihan ang Joshua kapitulo 24. Nahinabo human ni ining mga butanga si Josue anak ni Nan ang alagad ni Yuba namatay sa nga 110 katuig ang panuigon. Unang bersikulo 31 ang Israel nga nag-alagad kang Yuba sa tanang mga adlaw ni Josue. Ang tanang mga adlaw sa uban nga nangaluwas kang Josue og nasayod sa tanang mga buhat sa Ginoo nga iyang gihimo alang sa Israel. Unya ang bersikulo 32 og karon ilang gilubong ang mga bukog ni Jose nga gidala sa mga anak sa Israel gikan sa Ehipto didto sa Shechem diha sa luna sa yuta nga gipalit ni Jacob gikan sa iyang labaw pa nga mga anak. Ang amahan sa Shechem sa 100 ka buok nga salapi og sila nahimong panulundon sa mga anak ni Jose. Busa ilang gidala ang Exodus og pagpanaw sa kamingawan gidayandayanan sa sinugdanan sa mga balak ni Jose. Sa katapusan kinisama sa katapusan nga panapos nga pahayag nga sa katapusan atong makita ang bukog ni Jose. Busa unsay kahulugan sa mga bukog ni Jose niining panaw og alang kanato sa pagpadapat kang Hesus. Akong gisgutan sa iyo pa si Jose nahimong usa ka tipo ni Jesucristo. Naglandong sa dagway ni Jesucristo, siya pinalangga nga anak, gihatag kaniya ang tunika sa iyang amahan. Kolor kaayo ang tunika or sanina. Kini nga tunika Hebrewanon mo ang katunet nga usa ka sapot nga gisulob sa mga pari. Busa kini nagpakita kanato sa papel sa usa ka pari. Unsa ang gibuhat sa pari? Ang buhat sa pagpasiguli apan unsa ang mahitabo niini nga sinina. Gihubuan kini unsay nahitabo sa bisti ni Jesus sa Juan kapitulo 19. Sa akong una-una kini nga bersikulo 20 hangtod sa 21 ingon ni ana ilang giubuan ang panggawas nga bisti ni Jesus og sa among bisti mao nga giubuan og na bulit sa dugo ang dugo sa usa ka hayop ang sakripisyo dugo ni Jesus ang sakripisyo nga karnero
gibudian, nahibalo ka ba kung kinsa ang nagbudi kaniya? Iyang mga igsuon. Si Jesus miani sa iyang kaugalingon, si Jesus gibudian sa mga Hudiyo, ang iyang kaugalingong mga parinti nga mga igsuon, o kinsa ang representante ni ini nga mga igsuon, kang kinsang ideya nga gibaligya si Jose. Gusto siyang patyon sa mga igsuon apan si Judas kadto. Mingon si Judas, oy, ibaligya na lang nato siya kang kinsang ideya nga pagbaligya kang Hesus. Ang Gregong bersyon nga Huda mao si Judas. Parihas sa ngalan o sa unsa nga presyo ang bili sa pilak. Judas nga pilak. Gibaligya siya og batakan gipatay sa pagsabot sa ilang amahan. Patay na siya, patay na si Jose. Si Jesus literal nga gilansang sa cross og si Jose pinaagi niini gihatag siya ubos sa desisyon sa gobernador o sa labang commander. Ang kinabuhi ni Jesus gihatag ngadto sa desisyon ni Poncio Pilato o gitugyan ngadto sa bilangguan sama sa usa ka langob o sa usa ka tibuok nga bilangguan sa mga bilangguan. Gibutang si Jesus sa bilangguan, lubnganan sa wala pa ni ana si Jesus gilansang sa cross uban sa duha ka kriminal, usa naluwas o sa gipatay. Jose usa-usab binilanggo. Adunay duha ka mga kriminal, usa naluwas ug usa gipatay. Unya si Jose miingon, hinumdumi ang akong mga bukog. Unsa ang kahulugan sa mga bukog? Sa Henesis Kapitulo 2, sa diyang gilalang sa Dios ang babae, gikan sa gusok ni Adan, si Adan nag-ingon, bulag sa akong mga bukog. Unsay bot ipasabot ni ana? Lakaw ug sultihi ang imong asawa ang mga bana. Ikaw ang bukog sa akong mga bukog. Unsay imong isulti? Sa imong anibersaryo luhod ug ingna, hani gwapa kaayo ka, mura ka og bukog. Basin maigo ka sa bukog. Apan nahibal-an nimo kung unsa ang iyang ipasabot. Ikaw ang bukog sa akong mga bukog. Nangutana ka sa usa ka medikal nga doktor, ang bukog diin ang dugo gihimo. Ang bukog mao ang istruktura sa imong lawas. Mahimo kang adunay unod og dugo nga walay bukog. Wala kana, di ba? Kini nga gambalay og insensya. Kini nga mga pulong sa Hebrehanon gigamit usab gramatika nga istruktura diin giingon namo nga kini sa katapusan o makaingon kita nga mao kana kini ang katapusan. Apan sa diha nga ako miingon nga kini mo ang katapusan, unsa ang gipasabot ni ana? Ang pulong nga kaayo mao ang bukog. Kini ang bukog nga mga tumoy, kini esensya sa tanan nga paagi. Panguna mao kana ang gipasabot niini. Busa sa diyang si Adan miingon sa babae, ikaw usa ka bukog sa akong mga bukog. Siya nagpasabot nga ikaw ang pinaka sentro sa esensya og ang kinauyokan sa akong pagkatao. Wow, karon is sulti kana sa imong asawa. Tingali nakadaig siya. Kita ninyo sa Ezekiel Kapitulo 37, adunay mga bukog na lang ang nabilin. Apan kadto mga bukog sa diyang ang tubig sa kinabuhi midapat niini nabuhi pag-usab. Dugang pa sa panahon sa Pasko ang Dios nagsugo sa iyang katawhan, ayaw balia ang mga bukog sa nating karnero. Atong ablihan ang Exodus Kapitulo 12 versikulo 46. Kini pagakanon sa usa ka balay, dili ka magdala og bisan unsa nga unod sa gawa sa balay, dili usab nimo balion ang bisan unsang bukog niini. Ang karnero sa Pasko og walay nahibalo kon ngano. Kung aduna ka niini nga karnero o karne, sabaw o bukog o baka, ang labing maayo nga bahin mao ang pagsuyop sa utok o sa mga bukog, dili ba? Ganahan ka sa karne o ganahan ka sa mga bukog.
Dili man unta nila mabali ang mga bukog, unsaon nimo pagkaon nga ingon ni ana? Pan misunod sila. Unya moabot sa ulahi sa 1 Kapitulo 19 human si Jesus gilansang sa cross, versikulo 31. Unya ang mga Hudiyo tungod kay adlaw kadto sa pagpangandam aron ang lawas dili magpabilin sa cross sa adlaw nga igpapahulay, kay ang adlaw nga igpapahulay usa ka hataas nga adlaw, mihangyo kang Pilato nga balion ang ilang mga bitiis og sila pagadakpon. Layo busa ang sundalo miadto og gibali ang mga bitiis sa unang tawo sa usa ka gilansang sa cross uban kaniya. Apan sa pagduol nila kang Hesus, ilang nakita nga siya patay na, wala nila bali ang iyang mga bitiis. Nganong gibali nila ang mga bitiis? Kay naaman sila sa cross. Naa sila'y gamay nga tungtunganan o footrest or foot support para nga ang mamatay sa cross muduko o bitiis kay maghuot siya naghuot nagbitay sa cross busa iduso kana niya aron makaginawa aron kini mulungtad og dugay sa kasakit sa cross. Ingon ni ana ang pagkadisenyo niini sa diha nga kinahanglan nila nga patyon ang lalaki, ilang gibali ang iyang bitiis aron dili nila makuha nga dili sila makaduso busa sila sa batakan matuk-an og sa kamatayon sa cross. So moton nabali ang ilang mga bitiis apan pagkakita nga patay na si Jesus, wala nila bali ang iyang mga bitiis. Onya kini nga nag-ingon nga bersikulo 36, kay kining mga butanga nahitabo aron matuman ang kasulatan, walay usa ka bukog niya nga nabali. Ang laing kasulatan nag-ingon, sila mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Naara ni sa Juan ang atong maamguhan, mauni ang rason nganong giingnan sa Dios ang mga Israelita nga dili balion ang mga bukog sa kordero. Karon nagpasabot ba kini nga kun bali ang mga bitiis ni Jesus, mabanaw siya nga bali ang mga bitiis? Mao ba kana ang hinungdan nga dili gusto sa Dios nga mabali ang iyang bitiis o iyang mga bukog? Dili. Kun banhawon siya sa Dios, imong banhawon uban ang bug-os nga lawas apan kini nga bukog gipresentar sa esensya, dili nato kuhaon ang esensya ni Hesukristo. Busa sa diha nga siya miingon, hinumdumi ang akong mga bukog, sa literal sila na hinumdum sa iya mga bukog, og dadon ang mga bukog latas sa kamingawan, sa tanan nga mga dalan bisan sa panagsangka, pagpanakop sulod sa 16 ka tuig, og unya sa katapusan, gilubong si Jose, nanganak diin kini nahisakop, diin sila sakop. Si Jesus nag-ingon kanato, bisan pa ako mubiya, gipadala ko kanimo ang balaang espiritu, kanamo nakadawat sa balaang espiritu og nakasabot sa akong pulong, og mubalik kanimo. Busa alang sa mga Israelinon ang bukog nahimong pahinumdom alang sa Israelinon latas sa kamingawan. Og bisan ang mga lindya o mga tradisyon sa mga sinulat sa mga Hudiyo, nagsulti kanato mahitungod sa presensya sa mga bukog nga nag-uban sa arka sa pakigsaad, ingon ni ana ka mahinungdanon ang bukog alang sa mga Israelita. Para nimo, unsa ang nagpahinumdom kanato? Unsa ang nagdasig kanato? Unsa ang modala kanato ngadto sa yuta sa Kanaan? Ang gisaad sa yuta mao ang gingarian sa langit. Mao ang pulong ni Jesus nga kun kinsa si Jesus, siya ang pulong sa Dios. Ako nagaampo nga ikaw ug ako makadala niini nga mga bukog, ang pulong og bisan unsa pa kalisod og unsa kalisod kini sa kamingawan, ikaw ug ako kinahanglan nga dili buhian ang iya mga bukog. Lisod kaayo alang ni atong nagkunis-kunis sa mga bukog. Tan-awa katong nagdala sa arka sa pakigsaad,
ang ilang mga ngalan na isulat sa Biblia. Ang mga tao nga nagdala sa mga bukog ni Jose wala gani matala. Wala sila giila, walay kredito. Apa nahimo gihapon nila, mahimo nga sila adunay mga higayon nga sila nagununa nga kinilabi kadali kun buhian ako kini nga mga bukog ug ako naglakaw nga akura. Daghan kaayo gibugaton, hasol kaayo sa pagdala. Dili ba kini tinuod bahin kanato kung atong ibutang ang ngalan ni Jesus ug ibulag ang ngalan ni Jesus gikan sa atong kaugalingon? Ingon og masayon nga pagkinabuhi niining kalibutana. Tingali mahimo kung mubati nga mas gawas nun sa pagbuhat sa mga butang. Apan kana usa ka butang nga dili nato mahimo. Kinahanglan nato nga dad-on ang mga bukog hangtod sa hangtod. Dini atong makita sa pagpanaw sa kamingawan gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan kinahanglan natong dad-on ang mga bukog ni Jesus. Sa kinatibukan atong makita karong adlaw hinaot nga ang presensya ni Jesus niini nga panaw karon ayaw kabalaka dili kami moagi sa tanang 42 ka kampo. Mo biyahe mi gikan sa Ramses. Ang unang kampingan mao ang Sukot. Busa gikan sa Sukot ngadto sa ikanapulo ka kampo, Rapdan mauna. Moagi kami sa napulo ka kampo sa sunod nga oras. Ug uni atong hunaw-naon nga ang mahinungdanon sa nahitabo didto ug ang mga kahulugan sa pangalan. Busa pag-usab isip panapos nining unang takna sa mga leksyon, atong pangutanon ng atong kaugalingon, buhi ba si Jesus sa ako Buhi ba si Jesus kanako? Para sa mga Israelita si Jose, ang mga bukog ni Jose buhi ang Dios miingon. Ang ikaapat nga kaliwatan mubalik sa Kanaan. Patay na siya. Bisan pa ni ana ang iyang pagtuo, ang iyang diwa anaa gihapon. Nagpahinumdom sa mga Israelita nga mas maayo pa kaysa mga buhi. Mahimong moingon ka si Jesus patay na. Wala siya dinhi sa pisikal, tinuod kana. O buhi ba si Jesus? Ako dili, wala ako nag-ingon nga si Jose tinuod nga buhi sa pisikal. Patay siya. Ngadto maong iyang mga bukog apan ang iyang mensahe, ang iyang pagpakigsaad buhi pinaagi sa iyang pagtuo og mao kana ang gidala sa mga Israelita. Si Jesus sa espiritu nag-uban kanato, nabanaw siya sa langit pero uban sab nato. Busa tanaw nato ang usa pa ka tudling sa dili pa nato mahuman. Anaa ba kini sa Marcos 15 karon human si Jesus gilansang sa cross og siya namatay. Si Jose nga taga Arimatea miabot sa bersikulo 43 usan ka inila nga membro sa konseyo nga sa iyang kaugalingon nagulat sa gingarian sa Dios. Og nakabaton siya kaisog og kanusa sa atubangan ni Pilato og gipang-ayo niya ang lawas ni Jesus. Magpadayon ko sa pagbasa, nagunaw na si Pablo kung patay na ba siya ining panahona o gipatawag niya ang senturyon o gipangutanan niya siya kung patay ba siya. O sa pagpahayag ni inigikan sa kapitan, iyang gihatag ang lawas ngadto kang Jose. Karon unsa ang mahitungod niini? Dinhi kini sa wala kami makakita sa kalainan dinhi. Apan dinhi gipangayo ni Pilato ang lawas ni Jesus, makita ba nimo kini? Ang Grego nga pulong alang niini nga lawas mao ang soma. Si Pilato miingon mahimo nimong kuhaon ang lawas. Usagikan sa panglantaw sa usa ka piloto, kini nga lawas dinhi dili soma apan patuma. Unsa ang kalainan? Alang sa usa ka gamay nga mas maayo nga paghubad ni ining duha ka mga pulong. Nag-ingon ang bersikulo 43, Jose nga taga Arimatea nangayo sa lawas ni Jesus. Apan unya sa ulay bersikulo 45, og sa pagkahibalo niya gikan sa senturyon nga siya patay na, iyang gihatag ang lawas kang Jose.
Suma batok sa pantuma. Ang patuma usa ka patay nga lawas apan sa diyang gipangayo ni Jose ang nga taga Arimatea ang lawas kini usa lang kalawas. Kini nahimong buhi o patay. Apan kini nga pulong nga gigamit ni Apostol Pablo nga paghisgot sa lawas ni Kristo, ang simbahan kini usa ka buhi nga lawas, buhi batok sa patay. Unsa ang atong pagtuo? Kung kita mangita sa lawas ni Jesus, sa diha nga kita magununa may tungod kang Jesus layo, patay ba siya? Wala ba siya kalabutan sa atong kinabuhi? O buhi ba siya? Siya ba si Soma? Kita ba sa iyang lawas? O mao kana ang kalainan kung maglakaw kita sa panaw sa kamingawan? Busa sugda nato ang panaw sa kamingawan karong adlaw human sa napulo ka minuto o 15 minutos nga pahulay ni Pastor Joshua. Magampo kita. 15 minutos nga pahulay. Tapuso nato kini nga sesyon sa pagampo. Among Amahan nga langit non, nagpasalamat kami kanimo sa pagtugot kanamo sa paghunahuna may tungod sa among kinabuhi, sa pagtuo, sa panaw sa kamingawan, sa among panaw ngadtos gingarian sa langit. Dugang pa dili kini sayon, kini adunay daghang mga hagit. Usahay gusto namo mubalik sa Ehipto, apan Amahan nagpasalamat kami kanimo sa pagtugot namo kanamo nga dili mag-inusara, kundi maglakaw aron maglakaw uban ni Jesus. Tabangi kami nga makita ang buhat ni Jesus sa mga kinabuhi. Tabangi kami nga makita si Jesus nga buhi niini nga panaw. Busa Amahan kami magampo nga ikaw magauban kanamo, palihog isulti pinaagi nining huya nga sulugoon, nga ang mensahe nga gipaambit karon gikan kanimo, gikan sa Espiritu Santo, dili gikan sa tawanong kahibalo o pagtuon, kami nagampo nga ang imong ngalan pagahimayaon. Sa ngalan ni Jesus kami nagampo. Amen.